karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Usaman iyan. Pagkasla ni mo si Lira o dili? Dili! Nga naman. Tungod kay may lain kong nagustuhan. Kinsaman? Ha? Tubag ako. Kinsaman ang babae nga mo nagustuhan. Isulti nga pangan. Inong Binoy? Ay, kalain. Mabitid masabtanay mong batasan, busoy. Ikabuhiin ako, busing. Sulti na kung si kinsang babae mo nagustuhan. Kalimti ni Binoy. Kalimti ni. Di na ginana mo malimtan ng imong gisulti. Busa, hala sige, sulti na lang kung kinsa ng bayhana. Di mahimo. O nga nung di man mahimo, unsa man din ang bayhana, minyo na. O Binoy, minyo siya. Busa, di mahimong dunay mahibaw nga nakagusto ko niya. Ito'y nagbakya. Naunsa naman ka, busing? Di man yun na maayo nga makagusto ka og minyo. Di ka na, bati yun ang klasiha sa kaibog o gugma. Patsa ng pagbatia iyan. O pakasli si Lira. O kinsa masag ka nga magbuot na ko? Oh, balik na sa tagpahinomdom ini. Ako lang ang imong ina-ina nga concern sa imong kinabuhi o sa kinabuhi sa imong amahan. Basta. Di mahimo nga makailaw mo niya. Ako na sikreto. Unya, unsa may plano ni mo anang Lira karon, bossing? Di man ani mo matago, good? Kay sure git ko nga si Lirang mag-una-una og sangyaw anang iyang pagmabdos karon. Di lagi ko mapakasal. Kinahanglang pakaslan mo si Lira iyan. Hilom ro Binoy. Pag-practice lagi daan og tubag si mong amahan. Kay mo ang basic ko niya niyang isulti. May umaabot na kong apo iyan. Busa, kinahanglang pakaslan mo si Lira sa di pa mataw ang bata. At imano ni mo siya. Gusto ko nga anhi siya sabay tipo ni mo aron maatiman siya. Hilom Binoy. Hilom! Ay kung pabatian niya na. Kinahanglan makabati kang daan sa posibleng isulti sa imong amahan iyan. Karon dayon pakasli siya. Dili! Unya na kung magpakasal niya. Bahala na mos bata. Wa kay batas ang pagkaamahan. Kakuyaw, good ni mo. Human ka maglipay-lipay uban kang Lira, imo na siyang ibaliwa karon nga mabdos na siya. Unsa man kang matangas pagkatao, ha? Basta. Di pa ko gusto nga magpakasal. Dili pa. Iyan? Agnes. Oh. Kumusta man mo din sa figura butik? Okay naman din Ed. Maayo kay nagkahuna-huna ka sa pagtrabaho pagbalik. Nahuna-huna ko lang. Nga dali kong matikuang kung wako'y buhaton, Ed. O gawas pa. Sa'yo naman lang akong trabaho karon nga naana si Lira nga maka-assist na ko. Kumusta naman ang iyang pagtrabaho? Maayo man. Maayo kay wa siya makarona nga moapas ni Ian sa Isla Verde. No. Busy mi karon nga wa si Ian ug ang imong asawa. Busa. Dili mahimo nga mo absent si Lira. Daghan tag order karon, Ed. Maayo. Nabuhi gid ay pagbalik ang butik. Oo. Magpasalamat na kang Aliksa. Nagda siya og swerte sa butik. Dili man tigaling imong asawang nagdagswerte, Ed. Agnes. Agnes, wa ka ba na gusto nga si Aliksa ang mahimo na kong asawa?
ha? Wa man ko'y kisulti nga wa ko makagusto niya. Ayaw na lang pamakak. Klaro kayo nga wa ka magagusto ni Alexa. Suod tang higala, Agnes. Gani, mas una pa tang nagkasuod kay kang Caroline nga akong asawa. Busa, nakaila na kay ko nimo. Ed, Kinahanglang dawaton lang nimo ang akong asawa nga si Alexa. Minyo na mi. Busa, wa na'y makababag sa among paragtipon. Ed, huna-huna lang na nimo. Nga doon ay gustong manghilapot sa imong kaminyoon. Ang ako lang, naluoy lang ko ni Ian nga nag-anto sa batasan ni Alexa. Nga naman siya? Ano ka ha? Klaro manggod kaayo nga wa makagustong imong anak sa imong asawa. Kinilang ibutang si Munahuna, Agnes. Si Alexa nakaingon nga migawas si Ian sa iyang gitaguan. Busa atong pasalamatan si Alexa nilang bahina. Eduardo. Murag dali dining mahuman ang pag-renovate ining maumpay. Sa dili madugay, mahuman na ning bakasyonanan sa mga dato. Duwatan niyo. Milagro. Mitabang siyan sa mga nagtrabaho. Tarong masabdanig utok ning tawhana usahay. Okay na ganun. Kinagan. Duwatan niyo. Ma'am beautiful. Binoy, Juice, Kapawa Paskala ay Kana. nakadaman og ay sa mga panday. salamat Binoy. Di mahimong doon ay madisgrasya. Layo ang mainland. Wow. Kabuutan ko na ng akong busing. Kana. Uy, nagubuho po pa. Hala, macho mo din ang akong busing, di ba, Ma'am Alexa? Na, abs pa mo ay medyo taklaag pinalagtog. Nindot pa si Padan pag nabayot pa ako. Uy Binoy, lalaki ka uy. Pagsige og dagdag anang Ian. Natural naman na namong mudaig sa mong isikar lalaki, Ma'am God. Awara gudo. Nay, nagsinaw ba yung dughan ni Boss Ian? Gwapo sa payo siya, bisan kun nagkabulingit siya, Nay, mulutaw yung pagkamistiso. Unya ako sa ikasulti ni mo na, ma'am. Gifts na sa kinuon niya, Binoy. Ako, wa man jud ko kuan ba, wa ko mahatagi ba ka ng lawas ng machos Ginoo. Binoy, ayaw pagmahay, uy. Ay, wa masag kay talent. Unya, nagmahay ka? Wa man hinuon. Kinsa man ko nga magmahay sa Ginoo. Mauna. Dawato na to kung ang sa may gihatag nato sa Ginoo. Pero, unsa man kayo mong gibati pa rin ni Boss Ian, ma'am? Asa ka na pangutan na, ha, Binoy? Natural. Ako siyang tratuhan sama sa anak. Tungod kay anak siya sa akong bana. Tuod sab, no? Pero unsa kahay nakaon na natawhanan nga grabe mang nakatabang sa construction. Dako man na siya problema. Mauna nga, iyan na lang ang gipahungos pagtrabaho. Ma'am, hay may mayo kung magpustahan na ita. Unsa? Ikaw ha? Sugarol na kay ka ha? Aron ba doon na sa paabuton? 500 lang god ang atong pustaanay. Binoy, di man na maayong magpustaanay, good. Ay, naon sa pustaanay raman ni god kwartahay ginagmay ba dili anay pusta. Pustaanay ba? Lingaw-lingaw lang gud na gud ning ato, ma'am. Sige. Ug unsa may atong pustahan ha? Ako, sa di gyud na magpakasal ni Miss Lira si Boss Ian. Diha ka masayo. Si Ed ang makapapugos ni Ian nga pakaslan si Lira. Di lagi na mahitabo. Sige, pustaanay. Okay, deal.
Gi-appear, gi-appear. Appear. Ah. Mahimong mo Ay. yung kaligri. Uy, Paul? patay. Kasi pagtay, Binoy. Ay, man, sir. Nilagi ka, Paul? May deliver ko nga materialis. May gipailisan si Boss Ed. Mao ba? Uy, itabang din si Ian sa mga librers. Oo. Mama yun na akong amo. Basta sa puto na gani, ako gihan kaayo. Binoy, ay pagpatagag sulti. Maragusto man sab si Binoy siyang gisulti, Alexa. Kay karon pa ko makakita ni Ian nga nagkugig maayo. Nya, nagpaubos pa gyud. Unsa ba yung problema? Ah, hindi maayog, sir, nga ipanabi, di mahimo. Uy, sikreto na yung problema? Dili na maayong magisgot pa ta ni Ian. O ginagayo nga, mikugi na siya. Tawaran na siyang kalaay. Alexa, paghikay na mo sa itong paniod to. Ay, tuan na. Palutoon na, miss, sir. Sige, Paul, ha? Biyano na ka na mo. Sige. Sir Paul, na-inlove din ka ng akong agawang babae, sir. Ha? Oh, pasayloan nagmaritis ko karon, sir, ha? Ay, kuan man ko, sir. Anini, kini bang driver ta, daghan mi gyud tag masagap nga balita. Ibaw na ka. So, nahibawon na ka nga uyabin sa una si Alexa sa high school ba mi? Oh, kahibaw na kayo ko, sir. Okay. Mo kumpisal ko yung Binoy. In love yung kayo ko ang Alexa. Hangtod karon? Hangtod karon. Unsay hangtod karon, Paul? Samot kapagtay. Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!